Maayong adlaw mga bata! Ako di ay si Teacher Maria Geneva Lynn Lusto. Mga bata, nakadungog na ba kamo og usa ka sugilanon? Maayo kay nakadungog na di ay kamo. Karon mga bata, gusto pa mo maminaw og sugilanon? Sige! Maminaw mga bata haron makasabot ug makakat-on sa atoang istorya. Ang ulohan sa atong istorya mga bata, ang isdang malipayon. Istorya ni Marilu M. Nuevo. Dibuho ni Paulo M. Alejandre. Ang isdang malipayon. Si Tamis usa ka isdang gamay nga pinangga kaayo sa iyang nanay. Gipaeskwela siya ug ihatod kada adlaw sa iyahang nanay sa eskwelahan. Pagbiya sa iyang nanay, mulakaw dayon siya ug dili musulod sa iya ang klase. Wala gayud siya oy naantiguhan. Gani, maglisod siya bisan sa pagbasa. Usa ka higayon ni ana, mitanaw siya og kalingawan. Giduol siya sa iyang mga higala o gibutangan ang iyang likod o dili ko kaantigo. Wala siya'y nasabtan kay dili man siya kaantigo mubasa. Gikatawan siya sa iyahang mga amigo. Tungod kay dili kaantigo si Tamis nga mubasa, may pauli na lang siya nga naghilak ug miingon. Sukad karon magtarong nako, musulod ko sa akong klase. Matud pa ni Tamis. Gikan ni adto nga panghitabo, nagtarong na si Tamis sa iyaang pag-eskwela. Nakamao ug maayo naggayod siya mubasa. Siya pa ang nanguna sa ilaang klase. Nahibaw-an kini sa iyang mga higala ug nangayo sila ug pasaylo diha ni Tamis. Malipayon nga nagsuroy-suroy si Tamis sa ilahang dapit. Uban sa iya ang mga higala. Mga bata, malipayon ba kamo o nalipay ba kamo sa maunga istorya? Maayo! Busa mga bata, magtarong kamo sa inyoang pag-eskwela harun makakat-on ug makaantigo kamo sa mga leksyon. Parihas ni Tamis mga bata, tungod kay nagtarong na siya sa iya ang pag-eskwela, siya na ang nanguna sa ilaang klase. Busa mga bata, magtarong jud kamo sa pag-eskwela. Salamat kaayo sa pagpaminaw ug God bless mga bata!